Nene, na nene, ang tarambo ne. Musunod. Ram. Rambo. Tarambo na nene. Tarambo na nene. Ang tarambo na nene nene. Ang tarambo mane. Ang rambo. Ang tarambo, tarambo na nene, tarambo na, di mo sunod, tarambo na nene, ang tarambo na nene, nene, ang tarambo mane, tarambo, ang tarambo na nene, tarambo na nene, tarambo na nene, ang tarambo di kabalo mangine, ang tarambo mane, tarambo, ang pinangga ng rambone, ang pinangga mane, ang pinangga mane, magunsa na kine mane, na unsa man ni si Rambo, ang si Rambo manene, pinanggang Rambo, ang pinanggang Rambo, ang pinangga maning sa Rambone, ang tarambo mane, tarambo, ang tarambo manene, ang pinanggang Rambo, ang pinanggang Rambo, ang pinangga maning Rambo mane, tarambo na nini, tarambo, ang tarambo manene, ang rambo na nini, ang rambo na nini, ang rambo manene nane. Ram, ram, bu, sulod ka ram. Dali ram, dali ram, dali ram, dali, dali na yun. Ang tarambo mani, tarambo, ang tarambo manene, ang gwapo nga Rambo, ang gwapo nga Rambo, ang pinangga maning Rambo, Rambo, pinangga maning tarambo, ang tarambo na nene, ang tarambo mani, ang tarambo mani, ang pinangganing Rambo mani. Muna si Rambo, muna ang among iro nga mupaghot jod, mura kag paakon, pero dili ni siya mamaak. Ang sabi na Brother mangulata ra. Oh, dili din na mamaak ng imong iro, Brother Jerry. Ay, dili na mamaak lo ay. Mangulata ra na. Gulaton ra ka niya na lo. Maulagi kay gipaghot manggod ko kaganiha. O siya ngalan nini, rambutan. Ha? Ay, o siya gani pangalan na to. Rambo na, tay. Alo, Rambo na. Ay, mao ba? Oy, Rambo, asya man ka padulong Ram, oy. Rambo, are Ram, are Ram. Rambo, are Ram. Dali Ram, dali Ram, dali Ram. Kay, muhapuhap si Lolo ni mo. Are. Oh, si Lolo, nag-apuhap si Lolo. Dali Ram. Muna among iro, lo nga, kugihan kayo. Katong usa si Jaguar mo to siya ang
Moto siya ang mupatay mga ilaga, no? Mo ni si Rambo. Bo. Mo ni si Rambo. Oh. Mo ni si Rambo. Utan mo ning tarambunan ni, oh. Oh, kato si Jaguar, no? Jaguar. Mo to Jaguar. Rat killer ni siya. Naghana ng mga 20 na kubog na patay ni ilaga. Mo ni si Jaguar. Ay mao din na si Jaguar. Ay mao nakakita na gyud ko si imong iro, Brother Jerry. Oo. Mao na siya lo. Ang among iro. Duwara ni kabuok lo. Tapang usaw. Oh. Ay. Kanindot na sinyong mga iro, mga himsog kaayo. Astila, no? Dili po na sila mamaakon ato ng ligoon. Ay, dili mo na sila mamaaklo kay mangulata. Mangulata raman na. Tara. Papa Chiri, kasi ngalan ng iro Rambo na siya dong. Ay mao ba? Rambo tayo ng pangalan, Oh, Rambo. Ay Rambo, asya ka lang ramay. Mao din na si Rambo. Daka na si Rambo. Dili na siya mamaak, Papa Chiri. Ay, dili na siya mamaak dong. Ay, dodong. Wah, basta iro ganing nangipon, mamaak yun na, oy. Labi nag-imo matumban. Nadali mo na ko tumban lo. Ako ramang likay-likayan. Pwede ra, likay-likayan na siya. Sige, ato na ko, lo. Kaya napukit doon. Ala, sige, ayo-ayo dong, Jerry, ha? Ayo, Papa Chiri, ha? Ayo lang yun sa pag-ayo. Siyempre ang imong kinabuhi, ha? Salamat kayo sa inyong pagpatambong sa ako.